Civil Aeronautics Board ni pahamtang og 52.11 million pesos nga multa sa Cebu Pacific tungod sa mga reklamo batok sa airline kabahin sa flight delays o cancellations atol sa holiday rush sa miaging tuig. Si Carmelo Arcilla, Executive Director sa Civil Aeronautics Board, nibutyag nga ang airline company ni rason nga bisan pa man og duna sila kakuwang sa serbisyo alang sa ilang mga pasahero matud sa airline company nga ang air traffic congestion o terminal infrastructure deficiencies ang pinakaprimerong nakaingon sa mga flight delays o cancellations gikan December 23 hangtod 26 sa miaging tuig. Sigon ni Arcilla nga human gikonsiderar sa Civil Aeronautics Board ang tanang datos ug argumento, gibutyag sa opisyal nga ang nakaingon sa flight delays o cancellations mao ang operational lapses ug mishandling of passengers sa Cebu Pacific. Dugang sa opisyal nga ang Civil Aeronautics Board ni require sab sa Cebu Pacific sa pag-establisar o pag-maintain og saktong service standards alang sa mga personahe sa airline, ilabi na sa gadtong mga anaa sa check-in counters. Ang Cebu Pacific dunay 20 ka canceled flights ug 288 ka delayed flights sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 gikan December 24 hangtod 26 sa miaging tuig. Base na sa gisumiter nga datos sa airline company ngadto sa mga investigador. Hinuon ang Cebu Pacific pwede pang moapila sa maong desisyon.